Sunday na diyong tanan guys, kamusta na mo? Ginaot ko nga naara mo sa mga diyong panglawas sa kanunay, dyan magamping mo permi, labi na sin diyong pagpanarbaho, ugasa man mo karon. Gawas na suri-suroy. Naligo kong sadyo. Ganahan ko maligog sadyo kay lamis pamating ning maligo tag sadyo. Tanaw ko sang mga tanom. Ganahan ko kay nagping-pink na sila. Basta ka na mainita ni sila, magkuhan dyan yung bilahang color, maping-pink. Hoy, hindi pa man tamo gawas. Nandiyan na. Gusto na mo magpagawas. Si Junjun na may maggawas dana kay og ako yung maggawas magsakit taghang abaga kay maglugnot-lugnot danang ijahang heket. Ang gaswagit na kay gusto nang magpagawas. Di pa man ta pwede mo gawas Jara. Jara ha. Alden. Alden. Gamo ang Alden gi. Kantok pa. Di pa lagi. Gusto nang magpagawas pa oh. Pangit. Di pa. Watas papa. Watas papa kay napigibuhat. Aranang kadako guys oh. Agkuan. Sa tawag dani. Pobreng kahoy. Dako na siya. Diya kari po doon na nalingsing. Cactus. Desang adlaw gamay pa ni. Dali araning dako. Pasilang sa ko sa kwan guys adlaw sa jumong ko naligo alas 5 pa naligo nako dami mas pamati ning maligo tao ka nang naikuan sa jun si mama sa jun na po na nasa sa gipaligo kay daw tiningan nga kinahanglan ko no mga inganang pangidar ni mama maligo ko no sa jun pero gawas ko no ng kuan kay init sa lawas mao to tulo na kabuntag nga sa jun na siya maligo Nja, kuan day guys. Good news di ay kay agijahang yuti ay wa na. Pabalik man mi gahapon. Ay mao to ni ngadto mi. Okay na wa na siya maginom og kuan tambaw. Kanina lamang ijahang kuan dugo, mobalik kami karong Martes. Adto mi sa sinter kay ug taas pa gani ijang dugo, magparesita na laman mi para ijahang dugo kanang ijahang maintenance. Kay delikado mong kunupod ng tasog dugoon dya huwag giinom nga kuhan tambaw matuni siya nga magkinain sa kuno di kuno siya mainom og tambaw matuang istoryahan nga kinahanglan dyan ka mainom kag kanang kuhan tambaw kay huwag di ka mainom ano pong lawas mo ay madaot dyan mo to madagaling kay namati naminaw siya ang istoryahan nga kinahanglan dyan mainom kiningan mo to siya nga magkiniun sa jud lagi kuno siya mainom og tambaw kay di kuno siya ganahan og naay kuan maintenance da karong Martes pohon magtumig sintir kaya mo siyang ipa kuan among pabitihan kay og taas gihapon mo to magparesita laman mig tambaw kay basta siguro mga inganang pangidad magtaas na siguro ng dugo kay sinanay di ay pero mangod pa ni just nanay. Pero si nanay nasi siya gimintin nga tambaw munas mama mong pabitihan kaya itong nagpabipi mi dito sa generika kay nintaas man to kay katong ningat to mi cardinal duhara man to kadlaw gikan po mi cardinal nagpa BP pud mi 150 man to isang BP dyan matuwa mo ang ipabipihan og balik mas ning taas 174 manang karong Martes pohon kaya na may abri man ng sinter maman na schedule da na kuan sinter Martes o Wibis kaya ningat tumupod may pagka-Wibis so may taong sinter man ang karong Martes mubalik mo pohon kaya mong ipamonitor agijang dugo kay ug taas gani gihapon amo na siyang pamintin o kuan tambaw lamya ka jud init
painit sa ta pasilang tas kananay kuan sa adlaw kay rong di ta manglispad kay vitamins ba japod ning kuan init sa kananay adlaw jara po nang lipaja guys buotan jud kadyo Ginoo kay pilira pod ang kanang nay result sa biopsy ni Plurami. Salamat sa Ginoo, dako jud mi pasalamat sa Ginoo guys. Nandiyan dako pod mi pasalamat ninyo nagmahal namo sa pamilya Burato. Daghan kadyo salamat ninyo guys. Mga viewers ug kanang subscribers, daghan kadyo salamat sa inyo ang pagampo. Para kadyo na ang lipaja nga nanaw ko si jahong kuan video kay ana ra lagi ko video mananaw kay sa man lagi namon ko dari Cebu pero dako na kadyong tampaw sa Kamingaw guys nga kada adlaw ha silang makita sa ilahang kananay mga vlog. Kada adlaw ko na sig tanaw sa ilahang vlog sa TV ra po ko mananaw kay ikonik naman ni iyan sa TV kanang nay bogen sana sigiyan man mo'y nagkuwanda na nag-sit up kaya di mo ko kamao diyan gikunik sa TV so sa TV na ko mananaw sa ilahang mga vlog. Lingaw na ko guys matambawan na kanang ahang Kamingaw kay naman sila makitan manahe ama na laman mo ya mo ang atimanon kaning ijahang dugo kay taas mo lagi to di lagi sa mutuo nga high blood kuno siya kay wala lagi kuno siya gipamati arang Kamingaw guys ako rega lakaw-lakaw dari sa jupa man igura kong gatak ang datong kuan hindi nang ag diya galugaw ko sa kuan ni mama diyang kanon kay danam ko siningan gabi nga una ko ni bahaw tugungon daghan miningan nga mais ko ni pakaw ni mama mato malit pamig mais may diyang kuan pagkaon ako mukaon man kog mais pero agha laging ti dyan magsig reklamo magsig ka na naay kuan dagok lami ba dyan ng mais labi na ka ng parisan o ka ng naay utan nga sininuban lami kadyo kay sa gamay pa mi kaon ba dyan pod mi ka ng naay mais si pangit gusto nang magpagawas wat sa karijot gusto na dyan magpagawas pa pwede nagkatuday hinatag ni ate nga nilbira ba itong ilubong dari narito na ilubong duha man to kapunuan papanha na lubong naradatos daplin na hagi butang kay pwede naman siguro to dari kay upunog mapalit na ning juta hindi man siguro pod kanon kaya ara naman pong ka kuha naman ni nataran aw upunog mapalit ang juta watay mahimo kung saan nila yung mga tanong-tanong dani saan di man kita may kuha tagidya pang samantala sa ba samtang awa pa napalit kaya ngan man tog napalit na kay mo gasolinahan andya wa pa man lagi hindi pa lagi pwede mo gawas hindi pa lagi pwede mo gawas kaya huwag aha kang igawas magsige kag lugnot-lugnot magsakit tagang abaga nagsaldin na natog pa hindi ka wala kang kasamok gawas rita ka unja gawas sa kaunja naong arang namang grabe gang naong arang ng kalingin nanibag ora ko sa naong guys ba kan karon nga kananay nanambok ko meron man dako ang tanaw nagang picture sa una sa awa pa ko nanambok lahira kaadyo kay gang naong arang kapiyasot karon ra nang kadako do na ganay ko liog na ada bala na lang sige kalamay na wala daw ko angay ka nanambok na ko importante buhi nanday tawin dari isagbay kay maning pahigdaan ni kananay kuan aldin ni nakagabi jara po nga kuan labahan para naghigda ni dyan gabi limpyo manang nana dari jay hipod kay luoy man tugnaw ba dyan nakagabi samukan gusto nang mulayas
Samukan kaadyo. Parang kamingaw si mama to sa lamisa sa tanaw sa ijang. Tanawo nun samtang kakaon ng kuwan. Tinughong. Samukan oh. Anjara kay magsuri-suri ra taon sa daris gawas. Masyal ta. Kamang duha ni Alden. Madyo ni Saldin kay jahang kuan. Pinangga. Koy, asa na pag kaming koy? Lakaw na pagka gabi hawa kaning uli ha. Hindi lamang kag panguwag. Bantay karon mulakaw na pagka. Lagang dako. Ano pangitag uyab. Ano sana? Naging mo ang pangit na gusto na magpalayas. Hindi na kay nagluto pa ko kuan, kamote. Gawas sa buka? Ay anak ng tinapa. Dingag siya kamote pang snack. Buntag pa gani gandam ng pang snack mo nang atang naungan narang linginan na. Bito kasi ni bago bito ko sa ngitsura karon sa kanya na nambuk ko. Grabing kalingi naghang naong. Jaghang dari murag na anay nagbitay. Da, bahala na, importante buhi. Nambek, nga naman dyan ning masiista, manambek. Okay, ito pang ako sa una, gikan ko ng anak, grabe dyan din nang tambeka sa una. Mas okay pa ron. Manambek dyan ta, basta na ay maadyong magatiman. Di ta pasagdang mabuntas. Gawas na gamangal din. Waning pabakla dyan ni nagkabuntag. Good morning Aldin. Welcome home. Welcome home. Ngamong Aldin. Ang among baby boy. Hello. Hello. Ano among baby boy guys. Artistahin. Nansa man ang imong simod? Nansa nimong simod? Artistahin. Oh. Gisuot day na sanina nga katong nag-order ni Gian sa kuan. Shopee kinangita man hara kuno, nuwan na kuno nagisuot. Ano ang gisuot? Oy, pwede niligoon? Hindi ako no pwede ligoon guys, ni ngani mamatay ko no. Gustong tanha paliguan ba kayrong humot. Kung maniligo sa kad pagkuha na mo dito sa kuan bukid. Hello sa mga baby boy. Inagtak man. Ngay nagtak man. Ha? Inagtak man? Inagtak magamo ang baby? Ha? Harara ba kang ka gamatoy? Dako pa ba kahani? Harara man kang gamatoy? Welcome home na. Swerte ka kay nakakadani na mo na punta. Agaban. Kamusta nakahatong uban? Doy laman to sila. Katugon pa ka? Katugon pa man pa? Katugon pa. Ikaw, tugsa ka? Katugon pa man siya. Nansa na ijang simod na may naputi? Nansa na? Wala man kagamati ito, irua. Mabuhi ba kayo nisa? Mabuhi man na kasag naman gani mukaon. Hindi na mabuhi og di mukaon kasag man siya mukaon. Hindi. Kitiw na ba diyang ikog ug nagaldin. Oh. Pangit. Mingkoy ara. Mingkoy, dali mingkoy. Ali ba? Napagani miring kuhaunon. Nadato sa igsuon ni mama ha maputo nga kuanon.
adapun nagisang anak kapag to. Parang giaris mingkoy kay luoy. Naginuptok doon ng pawid. Tuwan lakaw. Nandoon siguro na sila nga. May bagong Alden. Inadali. Ikaw wara kang ka. Parang kaluran ka ajo. Hi. Hi guys. Amang mingkoy nga luran. Nang luod kay nanami Alden. Mutaon ra ba? Mutaon. Oh, may glass na pod. Ano man din ako ni mulab. Din ako ni mulab. Din man ka magpahawid. Matilab ni mo si Alden, din mo awadyon, di mo mga awadyon. Din mo awadyon. Kau ha? Gahapon ni munggi kamras. Lab man ka. Lab po to si Alden. Di ka mangaway. Diyan ni mo awadyon. Magdudluod ka, maglayas-layas. Gabi, wa ka mo uli. Wa ka mo uli gabi eh. Kaglayas-layas. Nandiyak maunsa ka na ng gawas. Ikaw ha? Nandiyak lakaw kay na iuwan. Hindi lamang kag layas-layas. Hindi ka masiglayas-layas. Kaya ka na sa Alden, member na nasa ang pamilya. Ikaw ha, mga awadyon. Ngayon tani mo awadyon. Naglakaw ha, kay naiuwan. Bantay ka mo lakaw ka nga naiuwan. Lamang ka. Siluso. Ang kasiluso ka adyo. Pagdudluod pa. Nuy ganina saldin kay wanay mamagpapa. Labay ra na. Liuran ka dyo guys. Pagabot ni Alden dari. Pagkagabi ning layas. Pagkabuntag na ning uli. Dara ka ha. Di na maglayas ha. Naguwa na pod guys oh. Piti na pag-atop. Domingo nga maulan. Na si Junjun, umahaw na ko nun eh. Dali Mingkoy. Dali ba? Sud. Kawa, sige lamang kag. Layas. Danara ka. Diyo dito sa gawas. Masuya ko sa kon. Mamaw sa mi guys. Dagiloto ni Junjun nga kwan guys. Sinangag mo niyang kanon. Pero di po din nahutun. Kaya rapod ning dagana. Maghukad ra ko. Bawas-bawas na kurog pagkaon gamay kay para nang dakaasang naong. Magbahaw man ay gabi isang isangag. Hindi ta magsayang og kanon ron kay grabing mahala ka adyo ang bugas. Hi guys, mamaw sa mi guys. Kita taon dyan guys, dyan yung kaon na kay gigutom na kuno siya. Hi guys, mga paray. Ang si mama human na. Unas mama kaon sa ijahang Kayo naligo na. kuwan, manas mamag pamahaw. Sige yan, natug pa. Dugay ito natug gabi eh. Nagsalig gawi klase. Pero sa Martis magklase na sila. Kinahanglan na gadget matag sa Jo. Kay klase na. Pati ginahan. Sa Jo nagmata kay magdigamo. Diyan mamahaw sa ako guys. Human na may pamahaw guys. Diyan mo dahil nagidangag ni Junjun nga kamuti. Parang kakiyot. Murag pandisal. Muna pandesal sa probinsya. Dito mo niya mga snack guys. Mo niya mga kaunan o kanang katasan ba. Pero mas lami pa dyan noon siya sa pan. Majonjon kadadaw dyan na Junjun magdungag kuan guys kamuti. Lami ni siya bisag kanang gagmay tamis. Majon ning mga lagot mo nating snack kasi kadyo makabusuk.